Tan, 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 tan. Ganado jud kay ko mo eskwela karon ba? Kay nindot kayo akong bagong course, mekaniko. Arias ani nagdala kong tools. Basin dieg na ay maguban sa dalan. Mato ako ngayon. Unya, nagdala ko og reserba nga ligid. Kay basig na ay maplatan sa dalan. Unya, pangbomba, kaya ko nguyupon. Ka-easy ra gyud oy. Murag ganahan jud kay ko ani nga course bay. Maunang diri na jud ko magtarong og eskwela. Dili na ko magbugoy-bugoy. Nindot pag-outfit ni kay dili mag-uniform. Lain kay nang mag-uniform oy. Pang Digimon, may panik kay astig-astig. Simple ra ba? Adto ko sa unahan be. Basin dig na ay maguban. Makakwarta pa ko. May untag na ay maguban karot. Oy, kaswerte na ay naguban. Kwarta-kwarta. Naunsa man niya kung motor bay namin magtingog bay? Bossing! Naunsa man na, boss? Naay magtingog sa akong ligid oy. Ay, naplat na, boss. Kulang ra nagbulkit. Dili man. Dai makiligid o. Naagyoy na, boss. Salig sa mekaniko ba? Mekaniko di ka. Nya na ka diri pang bulkit. Be, daplin kay ako na'y bahala, ana. Unya, unsa man na pabulkit? Nga wala man kay pangbulkit dira. Pagulat, boss! Kay giusap pa na ako ang pangbulkit! Ha? Mekaniko juga? Relax lang, boss! Kay ipapilit na ako ni sa buslot! Unya, boss! Kay napilit naman ang pambulkit! Ako na ning hanginan! Sige, huyop jud. Bayokon jud kani among trabaho. Kalmahi lang, boss. 20 katuig na kung sinerbisyo, ani. Nah, malanga jud ko ani ba? Muro kati-kati ka raman yung pagka-mekaniko. Ikaw, boss ba? Wala jud kay salig sa kuwa ba? Oh, gahi naman gani kayo na imong ligid. Ay malamang, gahi naman na daan. Unya, boss, before na ako nitiwason, bayad sa. Ah, kasiguro sa po niyang bayahanan eh. Wala pa ganyan yung trabaho oh. May nang manigurado ta ba? Kay nanakit bayagid niya ako ang baba og sinuyop. Ang sa gisuyop, suwaan eh, hangin akong ligid ron. Naplat na ni. Ay, huyop day, boss. Huyop di ay. Mo nang bayad na. Kay gibayok na bayad jud ko. Wala ba ko nakadala kwarta, dam? Mubalik na lang ko dire. Aw, sige, boss. Balik baya ha. Kay nanakit bayagid niya akong panga og sinuyop. Sige, dam. Pagbulat na dire ha, kaya bato na ko. Bantay lagig dili to siya mubalik ba? Gubaon man gyud na ako yang motor. Oy, ngano man na, Choy? Guba, Choy? Ingon cash, gubaon man lagi. Lisod pug di maguba, imo man ang gikuhag break ato ni Agi. Balos-balos lang, God. Unya, karon unsaon man na nga naguba naman na imong motor. Kabalo ko gustan nga nanginahanglan na pug kagtabang nako. Kay mekaniko na ko ron. Gustan, kabalo na ko unsay gubaan na. Overall, tanggalon dapat ang makina. Ako, motuon nimo? Kadungol nimo? Di magani ka mosulod? Sa una, dungol ko, pero karon dili na. Unya kustan, magpaayo ka sa imong motor. 15 na kabuk motor akong naayo. 50 kabuk sakyanan. Unya ikaw, unsa pa? Ah, di ko paayo nimo eh. Gubaon pa lang nimo nig samot. Dako na kay ko gasto. Kabalo na ko nimo daan, manimalus ra ka sa ako ah. Bahala ka, magtulak ka ana. Naabayay mga tik-tik ug kapre diha. Manguha baya nag-itlog. Nanapog ka ng tuo-tuo nimo. Ay nataagata, di ko mahadlok ana. Naay kapre, kaskas, wakwak, tiyanak. Bahala ka, kustan. Ako pa nimo, magpaayo na ka. Unya, pila may bayad na ko nimo be? Og sa shop, 3,000. Pero kay amigo man ta, 1,000 na lang. Unya, maayo gid nimo ni. Ayo maganing dump truck nga dako og makina. Motor na ba nga hastang gamaya? Sige agata, ipaayo na ko ni. Mahadlok man ko sa imong giingon diha sa unahan oy. Aw na, raman rin nakustan. Bayad sa. Ah, grabe pug ka. Ayuha sa sigurodaan. Unahan na ko 500 oh. Aw, sige. Kwarta-kwarta. Ambi be. Bantay, dili ni mo ihatag ang 500 inig maayo na ha. Sige kustan, palandong sa.
Kay ayuhon ako na imong motor. Sige, taro nga ha. Mo school para ba ko? Unsaon man ni pag-ayo ha? Wala pa baya jud ko katisting mag-overall. Unsaon man ni pag-ayo ha? Ay guba jud ani motora ni ha? Bahala na. Ako ra ning ayum-ayumon. Ayo gid bay. Hawda gid ako mamikaniko oy. Plus point na pod. Kustan, test drive na. Naayo namang gyud kaya na. I-test drive na gani no. Kay kondisyon na kay na imong motor. Ayo na gyud kaya ni ha. Sige tan, i-start na. Pero ni pipip naman eh. Ha? Basig na malira kag pislit. Yate na ni, tanawa ra gud. Tanawa ra giguba lagi nimo. Ingon ka hawd ka. Patay, narambol man siguro ni bay. Tan, itry daw ang brake. Ay nayabag naman ka agad oy. Gibalhin man imong starter sa brake. At least ningandar. Howd kay kukustan no. Sige daw, ibumba daw. Napalong malagi mo si Bumba. Patay, narambol judi ay. Unsaon man ako niya? Ay tan, hangyo na lang tong 500. Ang importante, ningandar. Ay buset man siguro ka gigubanin mo maya kong motor ha. Patay na hulog. Tama, Gustan! Tagam, palpak man nga mekaniko.